Hello guys. Lalakad siya. Tumiguan, mamalit mi og kuan sa tindahan. Tawag sa ilang tindahan ni guys kuan. Bakala. Bakala. Oo. Ano kauba? Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Yes, Barbie. Dahil kay mga lahi diri, mga Pakistan, Indian, mga amigo na mo. Nami sa istorya. Pwede kapon ka ka biyan sa diri, laglag kag ikaw ra isa. Kay maibgan ka diri lalaki. Maibgan ka. Dud kayo. Sekarang diri kung lalaki magpabungot. Dapat tayo bungot pero kami wala may bungot kay naman mi sa food industry. So bawal sa mua. Tugnaw diri. Ano sila? Disyerto daw diri, disyerto pero sa Saudi guys, tugnaw ang hangin. O dili kay may panington diri eh. Tugnaw man ang hangin. Di ba sa ato Pilipinas nga kuan. Sa ato sa Pilipinas kay kuan man. Tuloy mong singot saka igang diri kay dili nindot po diri guys pero amping-amping lang kay daghan po kay mga bugoy kaya kauban ako baptas may padulong may bakala naway barato ko diri nga kwad naway barato nga balagyaanan diri so mamili may kuan mamili mi og mga barato nga kwad kulang man bi mga baso gud ano gud indot kay lang dalan ni guys dagko kayo wala kay sakyanan kusog kay padagan mga kwad ni mga sakyanan adto may sa food ay Panda nga grocery Ramadan karon guys. So nay kita mo ana kanang mga supag ipanglabay na siya. So pwede po nimo na gusto ka pwede mo na kwaon dalon sa inyong balay. Panglabay na nila. Tapos sila yung mga ukay-ukay diri guys. Ay murag siya butik. Okay. Mga barato ra pud. Mas barato na yung isa. Ala. Ay mahal. Mahal din sila. May batak talaga ba? My friend. Okay guys. Di ko pa takag video. Kaya bisig na mga video ko kanang babae. Nya makita nila sa YouTube pwede kanila bawal videoan ang mga babae diri. Bastos sila. Pwede kanila papriso. Mo na mag-video may vlog. Hindi mo pataka kay wala na. Di may kaulian ng Pilipinas, luya na wala. Ang tindahan. Here, manulod na mi. Dara mi. Hanap kami. Uy. Barato rin siya order guys. Tag 5 na lang. Saka namin. Saka namin second floor.
Barato na rin guys, tag 5 na lang. Assalamualaikum. Di? Ano ba yan? Downy? Oh. Downy? Mura lang ba? Hi! 5 lang. 5? Oh, barato ila oh. Awa na presyo nila oh. 5.75 ganahan ka, dako kayo oh. Oh, namalit sila kabo sa ilang lubot.